Wala na'y sagabal sa pananaw sa mga lumalabay sa Magsaysay Avenue sa Davao City kay naplastar na ang mga nagbitay kaniadto nga mga kable sa kuryente ug sa mga telecommunication provider tungod sa nagpadayon nga phase 2 sa underground cabling project sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Engineers Office ug mga telcos ug utility companies nga gisugdan niadtong tuig 2015. Ang unang phase sa proyekto sa Magsaysay Avenue nagikan sa post office hangtod sa opisina sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR 11. Samtang ang phase 2 sa underground cabling project nanukad sa BFAR paingon sa Unit Archway na nahimutang sa kanto sa Magsaysay Avenue ug Quezon Boulevard at ubangan sa Magsaysay Park. Gabi ginahimo ang trabaho aron dili makabalda sa dagan sa trapiko ug mga negosyo sa lugar. Kay nung duman nga nakumpleto na ang underground cabling activities sa CM Recto Street gikan kanto sa San Pedro Street hangtod sa kanto sa Magsaysay Avenue sa syudad niadtong Agosto 2021. Kini ay kaduhang hugna sa underground cabling project sa Davao City din ang unang proyekto na implementa niadtong tuig 2016 palibot sa Davao City Hall ug sangguniang panlungsod. Ang pagpananggal ug paglubong sa tanang klase sa mga kable sa kuryente ilawom sa yuta nahasubay sa Section 5 sa Davao City Ordinance number 0152-17 series of 2017. Diin gimanduan ang tanang electric utility companies ug public telecommunication carrier servicing lakip apan dili limitado sa ubang tawo nga mokumply sa underground cabling plan sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.